Mangno karon ang taga Department of Health alang sa mga magtiayon nga sexually active. Matod pa sa taga Department of Health, mag-virtual sex lang una. Isip precautionary measure batok sa monkeypox ang Department of Health, DOH may tambag sa mga magtiayon nga mga sexually active nga mag-practice una og virtual sex o sabot ani mag video call unya mag sex on the phone mo bay pasabot ana mag virtual sex man kuno matod pa sa Department of Health. Seryoso ba kaha ang taga Department of Health sa ilang pahimangno mga kabombo? Panangitan ang magtiayon nagpuyo ra sa usa ka balay nagtapad og tug sa mga pag virtual sex ana nga gatapad man ang duha magtagsa sila og cellphone unya atos la mag sex sa messenger matod binuang og inamaw man nga tambag. Gawa sa virtual sex ang Department of Health misugyot nga ang mga aktibo sa sex mag-obserbar kuno og no touch o mag-practice sa self-pleasure sa kasamtangan. So, sariling sikap lang sa patabang sa kaglima. Kay no touch man, way hikapay. Way hikapay kuno unya mag-practice lang sa imuhang self-pleasure. So, paningkamot ang imuhang nga malamian ka. No touch man, way hikapay. So, magpatabang sa kaglima. Sa dili pa makig-sex, matod pa sa Department of Health, kinahanglan mailhan pag-ayo ang ilang kapares o siguraduhon nga wala sila samad o mga rashes. Gihatagan pa og gibugaton sa Department of Health ang kamahinungdanon sa pagbaton og usa ka sexual partner tungod kay ang pagbaton og daghang partner makadugang sa exposure sa monkeypox mga kabombo. So makadugang kuno sa exposure sa monkeypox kung daghan ka og partner sa kuan kini ang sex mga kabombo dapat usa-usa lang no kung daghan kag partner ani pakighilawas makapadugang kuno sa exposure sa monkeypox mga kabombo. Gitataw hinuon sa Department of Health nga ang sakit nga gitawag kaniadto og monkeypox dili sexually transmitted. Apan ang virus mahimong mukatap pinaagi sa skin to skin contact. Pinaagi kuno sa skin to skin contact. Magdinag-iray ng duha ka panit. Unya ang usa diha naay monkeypox nabag-id yas imuhang panit pod batakdan kuno kana mga kabombo. Ang bag-o lang na diskubrihan nga mga kaso sa monkeypox sa nasod sa Pilipinas na suta nga kasagaran sa nataptan sa maong virus katong mga tao nga naay multiple partner. So maayo nga usa-usa lang ayaw pagdaghan og partner. Hilabi na kung wala ka masuhito sa background niini mga kabombo. Murag binuang man ni nakinumdum ako sa pahimangno kaniadto katong bitaw protocol sa IATF nga inamaw. Kinumdum mo sa katong kasaka sa COVID, bawal ang immediate family muangka sa motor. Bawal ang asawa muangka sa motor sayang bana kay dapat kuno i-maintain ang 1 meter distancing. Social distancing kuno. Unya gagabi magtapad dragtog, magakos pa man na. Kanundon mo sa inamaw nga protocol sa IATF panahon sa pagkusog sa COVID, bisa pag imong anak, bisa pag imong igsuon, bisa pag imong mama, bisa pag imong asawa, di nimo pwede paangkason sa imong motor kay dapat i-maintain ang social distancing. Unya sud sa balay magtapad ra mo katog. Di ba inamaw ang katong pahimangno sa IATF mga kabombo katong ilang protocol nga matupas taga IATF bisag mangaon, bisag na mo sud sa balay hala social distancing gyapon. Imong balay gamay payag nga daghan mo madama na social distancing. Yang puti inita mo na ubang mga tao manggawas mga kabombo kay init sud sa balay. Mao ra pud ani pahimangno sa Department of Health nga way klaro. Virtual sex kuno mga kabombo. Gatapad mo si mong asawa o niya lamin na kay idugkal o pagkahuman kini ang matupas Department of Health virtual sex lang mo. So sibuaton di magkuha mo tagsa ka cellphone, mag video call mo. Ara mo diha sa Messenger mag SOP. Unsa nang SOP? Sex on the phone. Mabanay meaning? Anaga SOP mga kabombo.
6 on 4 mga kabumbo. Ara mo dia mag pabuhagay sa lawas ng kalipay pinagyan ng kuan. Ani ni aga messenger diya sa inyong Facebook. Natay para kanako mag-inamaw maning sugyot sa kuan sa or kay pahimangno sa Department of Health nga magtiayon dapat kano kuan mo virtual sex yung magtapad man na magakos man na di mag skin to skin gyapon na gyapon direct contact kay magtapad man na magakos man katog magtiayon gid na wag mo sana na imang tipax bisa pag di na magjerjer bisa pag di na mag sex mga kabombo sa pagkaganya gagakos ng duha diha nya usaray habol nilang duha di magtakod gyapon nato marag inamaw ning pahimangno sa taga Department of Health ato sa aga palusong pila ka mga importante